ako naginusara, ang kasing-kasing may ihambing nga jutay pamay. Ang galamhan ko karon dunay dakong pangutana, kung insay makatubag. Salamat nimo higala. Ang sa bagayo di ay hinihitabuan, nganong daw sa bilanggo way salao nga nahimo. Apanon saon ko pa man nga sa sakit man kita kuyan, itugyan ko na lang ini tanan nganto sa kahitasan. Virus nga COVID-19, ako karon na quarantine, nagpaabot sa hukom, ilungog baba kulitugon. Kung magpositibo gani, pili ka gyud pasayloon. Sa eskwilaan ka ibalkon, kung may hila na tubog sipon, andun ka sa isolasyon. Karon ako naginusara, ani nuray ka istorya, kinihahi kayong labaw bagong sana pinitensya. Busa ikaw diha higala, ang virus ayaw paabutan, sanaw kanunay magmaskara, aron sa virus mahilayo ka. Virus nga COVID-19, ako karon na quarantine, nagpaabot sa hukom, ilungog baba kulitugon. Kung magpositibo gani, dili ka gyud pasayloon. Sa eskwilaan ka ibalkon, kung may hila na tubog sipon, andun ka sa isolasyon. Virus nga COVID-19, ako karon na quarantine, nagpaabot sa hukom, ilungkog baba kulitugon. Kung magpositibo gani, dili ka gyud pasayloon. Sa eskwilaan ka ibalkon, kung may hila na tubog sipon,